Kanang gugma sa imong mamag papa, ayaw nagtutuki kay imperfect man na. Ang gugma sa imong anak ay nagtutuki kay imperfect na. Ang gugma sa imong asawa, imong bana, ay nagtutuki. Ma-discourage na ka. Pero pa man ako ma-discourage sa niya akong asawa. O sara ka gugma ang pwede natong tutukan. O sara ka gugma ang pwede nimong tagaan kumpiyansa. Ang gugma sa Ginoo. Kaya di ko na mo fail. Gugma, gugma. Gugmang di mo buhi. Gugma, gugma. Gugma nga mo putli. Gugma, gugma.